Si King Cyrus ang nagtukod sa Persian Empire nakadakop sa usa ka prinsipe ug sa iyang pamilya. Sa dihang nahatod sila kaniya, gipangutanan ni King Cyrus ang prinsipe nga binilanggo. Unsa man ang imong ihatag nako kung buhian ko ikaw? Ang tubag sa prinsipe, ang katunga sa akong bahandi. Nangutana na usab si King Cyrus, ug kung buhian ko ang imong mga anak? Tanan nga akong gipanag-iya, ingon ang prinsipe. Sa katapusan miingon si King Cyrus, ug kon buhian ko ang imong asawa, kamahalan akong ihatag ang akong kaugalingon. Nathandog pag-ayo si King Cyrus sa kadako sa iyang gugma ug debosyon sa iyang asawa ug sa iyang pamilya. Tungod ni ana, gibuhian niya silang tanan. Sa ilang pagpauli, miingon ang prinsipe sa iyang asawa, dili ba ambungan o gwapo si Cyrus? Sa usa ka pagtan-aw nga puno sa lawom ug tamis nga gugma alang sa iyang bana, miingon ang asawa kaniya, wala ko kabantay? Ikaw ra ang akong nakit-an, ang tawo nga andam nga ihalad ang iyang kaugalingon alang kanako. Wow, mga igsuon. Bana, andam ka bang mohalad sa imong kaugalingon alang sa imong asawa? Andam ka bang mawad-an sa kinabuhi alang sa kaayuhan sa imong asawa o pamilya? Mauni ang tinuod nga gugma, nga ikaw andam mobuhi sa imong kinabuhi para sa imong kapikas. Ingon sa nahisulat, gihatag ni Kristo ang iyang kinabuhi alang kanato. Pinaagi niini atong maila ang tinuod nga gugma. Busa angay usab kita nga maghalad sa atong kinabuhi alang sa atong isig katawo. Samot na sa atong mga asawa, dili ba? Mga bana, higugmaa ang inyong asawa ingon nga gihigugma ni Kristo ang simbahan o gitugyan ang iyang kinabuhi alang niini. Efeso 5:25. Pero mahitabo lamang kini kung mahalta ang atong asawa sama sa pagmahal nato sa atong kaugalingon. Ingon pa ni Pablo, kinahanglan nga ang mga bana mahigugma sa ilang asawa ingon nga higugma sila sa ilang kaugalingong lawas. Ang bana nga nahigugma sa iyang asawa nahigugma sa iyang kaugalingon. Efeso 5:28. Kung maglantaw ka sa imong asawa, dapat imong lantawon ang imong kaugalingon sa iyaha. Kung nasakitan siya, dapat nasakitan sad ka. Dili kay magkatawa ka or moingon kang gaba nimong bayhana ka. Mga bana hinumdumi kini. Kung loving ta sa atong mga asawa, musamot gayud nagkaloyal ang atong mga asawa kanato. Og naay gwapo, moingon lang na ang mga asawa nato, wala ko kabantay. Ikaw ra ang akong nakit-an, ang tawo nga andam nga ihalad ang iyang kaugalingon alang kanako.